akong awitan na akong amahan, no? Ay, yan. Yay, Usa ka Papa birthday song. Ben. Sige, Birthday sige. Advance happy birthday, Yes. Papa. Unya, paborito po niya ni kay ang gaawitan ni si Lino Monares nga usa sa paborito niyang singer. Oo. Maghinomdom ko no nga basta na yung mga barkada. Lino Okay, Monares katama. gano'n yung awitan, mga Lino Monares song. As So, in. I don't know if familiar siya ng awit niya akong Kantahon. kantahon karon. Pero sa Okay? title? Ang title is Happy Birthday Pinangga. Ah, okay. Happy birthday, gidi ay. Sige, sige. Happy birthday to you, Pinangga. Puno sa gila ang bagong adlaw. Kining pahalipay nga giawit karon nakagikan sa kasing-kasing ko. Happy birthday, Pinangga ko. Nga na kanimo ang ugma nagpahiyong kay daghang gugma nga kanimo igasa. Pinangga, happy birthday to you. Happy birthday to you, Pinangga. Puno sa gilak ang bagong adlaw. Kining pahalipay nga giawit karon nagagikan sa kasing-kasing ko. Happy birthday, Pinangga ko. Nga nga kanimo ang ugma nagpahiyong kay daghang gugma nga kanimo igasa. Pinangga, happy birthday